Ops, ayaw na pailad. Ayaw na patunto sa mga party list nga gigamit lang sa mga politiko aron madugangan ang ilahang gahom. Ayaw na yung taon paggamit sa mga party list nga bugtong intensyon makakuhag pundo sa gobyerno unya gamiton pagdakop sa mga proyekto sa gobyerno. Ayaw tuguti nga ang imong mapili nga party list kung makalingkod magplano nga pahagbaon ang gobyerno tungod sa binuang buang nga kausa. Ako si Jun Digamon. Sa Brigada News FM Davao, na ilang nga Jundigs 1969, ihatag nako ang akong boto sa Wantahanan Party List 118 sa balota. Dirita sa Wantahanan Party List 118 sa balota. Tungod kay ang programa na kasentro para sa ikaayos sa katawhan, ilabi na sa mga Pilipino nga naglisod ang ilang kahimtang. Barato nga pabalay, tutukan ang mahatag nga kaayuhan ngadto sa mga senior citizens. Labaw sa tanan, ang paghatag og ayuda sa tinuod nga mga pamilyang Pilipino nga nagkalisod ug daghan pang mga programa. Wantahanan party list na dili magduha-duha sama sa brigada nga kinasing-kasing nga mutabang sa mga Pilipino, mga Pinoy nga naigo sa trahedya. Wantahanan party list 118 sa balota.